Gihatagan sa mga libreng binhi ang mga mag-uuma sa dakbayan sa Butuan miaging simana. Dili na magproblema ang mag-uuma nga si Divina Montel nga taga Barangay Bawbawan sa umaabot nga tingtanom kay nakadawat kini og libreng certified inbred rice seeds ilawom sa Rice Competitiveness Enhancement Fund seed program. Sumala niya dako kini nga tabang sa mga mag-uuma tungod kay makameno sa gasto sa pagpananom ilabi na karon nga misaka ang presyo sa mga binhi, abono o uban pang kinahanglanon sa umahan. Si Montel usa sa mga benepisyaryo sa 3,280 kasako nga certified inbred rice seeds sa gipanghatag sa City Agriculture and Veterinary Department ug Department of Agriculture Field Rice ngadto sa mga kwalipikadong mag-uma sa Butuan City. Gawas sa pagpakunhod sa gasto, makatabang usab ang maong programa sa pagdugang sa produksyon sa humay o pagsiguro sa igo nga supply sa pagkaon sa syudad. Nailhan usab ang inbred rice seeds nga adunay maayong kalidad ug makahatag og mas maayong produksyon kung insakto ang pag-atiman sa mga tanom. Ang mga mag-uuma nga adunay usa ka hektaryang basakan nakadawat og duha ka sako nga binhi nga adunay 20 ka kilo nga matag usa. Aron masayon ang pagdawat sa mga benepisyaryo, gihimo ang distribusyon pinaagi sa clustering approach sa mga lugar sa Maguinda, Bawbawan ug Bonbon. Padayon ang paningkamon sa City Government of Butuan ug mga kaabag nga ahensya sa paghatag og mga programa nga makatabang sa pagpalambo sa produksyon sa agrikultura ug panginabuhian sa mga mag-uuma sa syudad. Ayun yun kay daghan yun kayong salamat sa tabang sa gobyerno kay makatabang gyud ang seeds kay mahal baya ang seeds karon ma'am. Unya mahal na pod ang mga fertilizer unya kining similya maayo gyud nga gihatag gyud sa gobyerno dako gyud og tabang makakuhaan ang gasto. O makatong update ni adlaw anang sabang pa mga updates, i-follow i-like ang official Facebook page, Instagram o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.